Sa Nakbayan sa Talisay, mga vendor sa Tabunok Public Market nga napakyas pagtuman sa mga Lagda, posibleng di natugutan nga makarenew sa ilang mga pwesto. Siluan Mirondina sa report. Gitataw ni Tabunok Market Administrator Winnie Bass nga wa sila magkuwang sa pagpahinumdum sa mga vendors sa mga angayng likayan arong mapabiling limpyo ang bagong merkado. Sa labing awahing tigom niadtong Nobyembre 13, nahukman nilang mag-umol ug usa ka composite team nga matag karon og unya mususi sa bagong merkado. Doon naman mga tindira nga di na to kapugngan nga mupatuo at the moment, pero igwagtang na sa enforcer mubalik. Pero kinahanglan nag-constant matong akong gi-suggest nga kung mahimo na ay composite team from NMIS licensing together with the market o doon na ba'y makuan nga PNP personnel kay kasog na mga resistance. Wala gud may ang gidasunan usab kini ni OIC City Vet Dr. Lorraine Alo. Matod ni Dr. Alo, kanunay nilang gipahinumduman ang mga vendors sa paggamit og hairnet, pagsulog og apron ug paggamit og tongs o kimpit sa pagkuha sa mga hiniwang karne. Apan aduna gihapoy ubang mga vendors nga nagmagahi sa pagtuman niini. dugay namin nagsugod og kanang sikik inspection ana, pero nanalagi uban nga puti ng suga, pero sagol butangan lagi gapog kanang plastic nga puwa. So mauna nga nagsugod na kog kanang sa amo ang regular nga post-abat inspection naman koy mga meat inspectors nga kanang mag-inspect sa merkado. Ako na nang hinahinag palista kung kinsa tong mga tao o kinsa tong mga meat vendors nga nag-comply o katong mga wa nag-comply. Kahinumduman atol sa pagsusi sa mga sakop sa National Meat Inspection Service kun NMIS niadtong Biyernes, ubay-ubay ang mga violations nga ilang naaktuhan o gisita ang mga vendors nga nagbuhat niini. Samtang giangkon usab sa market administrator nga wa pa mahuman ang sewerage treatment plant. Hinungdan nga mabantayan paghihapon ang paglapok ilabi na sa wet section sa public market. Ang amo lang dire ang pagfacility sa vendors, pero sa regarding sanitation amo sa gyud na, pero kung saan na mo paghatag o gusto nga limpyo kung ang mga kuan wa pa gyud mo function. Matod ni Bass, naaghat lang sila pagpabalhin sa mga vendors sa wet section sa bagong napabarog nga merkado bisan kung wa pa mahuman ang sewerage treatment plant aron mahawanan ang dan Tabunok nga naokupahan ni adto sa mga temporary stalls. Hinuon gitinguhan na nilang mahuman ang STP sa labing daling panahon. Kay once ma-operate na siya, ang kanang tanang mga wastewater diha adto na moagi kay sa pagkakaroon wa pa man masuod sa ato ang STP kay na totally function pa gyud ang kuan, kay kinahanglan i-train pa man ang mo-operate kay ang fabricator na murag sa naibaw-an ako from Manila. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.